Raimunda Ralph Philip Carmelita, Ricarda Petronilo Elena Paquita Perlita, Norberto Melissa Vicente, Virina Florencio, Servando Angela Paulina Enrique Leoncio, Basilisa Esther o Cristabel. Ikaduhang Domingo sa antipona sa pagsuo. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa gatas nga lunsay espirituhan. Aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ug maluwas. Alleluia. Palihog tindog alang sa pagsugod sa santos nga misa. Ko'y makatigom ta sa iyang tanan makikuban kun magiusata sa iyang hukma kalinaw maangkon ta ug sa atong Panginoon magkatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makikuban kun maghiusata sa iyang hukma kalinaw. Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo kang ugma sa Dios, ang paligyosa sa Espiritu Santo manahan kaninyo. Maanaw sab ka. Kaluyan na kita sa Dios nga magagagamong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dato na kita niya nato sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo
Ginoong Diyos ng itnong Diyos, samahan makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Matampo kita. O Diyos sa kalumoy nga walay katapusan, niining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong ipadila ang pagtuo sa imong katawhan. Dugagi ang grasya nga imong ihatag kanamo, aron makamatmon kami pag-ayon sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo mag-usab, o sa dugo ni Kristo. Pasultihang balay niyaon, ang iyang paluoy nagalungtad sa kahaturan. Pasultihan sila nga mahalukod sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahaturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya